Aksyon! Balita! Nahimong successful ang ato ang showdown, nahimo ang successful ang kinatibuk ang Buglasan Festival. So salamat sa tanang taga Negros Oriental, all the Negroenses for supporting Buglasan Festival, because after all this is our festival. So karong hapon ko mga atong awarding sa tanan ng mga activities. Yes, karong hapon ang atong awarding sa tanang activities. Unya naabot tayo street dancing karong hapon sa palibot sa Dumaguete. And again, akong i-congratulate ang tanang katawhan sa Negros Oriental sa ilahang pagsuporta. Sa gikayon ko na mabarang panahon ang atong pag-preparar, pero nahimo kaning successful kayo. Kay Gobernador, nakita nato ang mga dili kalyadong mayor ni pakita ni mong support. Nalipay ta because festival, Buglasan Festival is not all about politics. Ang Buglasan Festival, let us all unite and celebrate because this is our provincial festa. So nalipay ko sa mga mayors ni participate gyud sa showdown sa Buglasan Festival. Ang atong mga opisyal sa Korea ko, narisap nila ni saksi gyud. Si Mayor Kim Jong-jun, Chul. Yes, gibimbita to ni Mayor Epe, and nalipay kay kog dako kay dunay mga imbitasyon nga giapil pod ang inyong gobernador paingon ngadto sa South Korea. So og mahitabo magaling nga I'll be going with Mayor Epe para mutan-aw po ta sa ilahang unsay poy naa nila dito sa South Korea. What have you felt about the success of this Buglasan 2020? Very amazing. Lipay kay kung dako sa kinatibukang espasyo sa ako ang kasing-kasing. Ako yung tagamtam ang kalipay tungod kay grabe ang kahinangop sa katawhan pinaagi sa iyalahang pagsuporta sa Buglasan Festival. Para lang kusang atong mga update ko anon katong pagpangatan atong ginabang sa mga biktima. Yes, gahapon dito ta sa Barangay Fatima, Barangay Umanod o Barangay San Francisco sa lungsod sa Santa Catalina. Nga dito po ta sa Shaton, mga upat ka barangay itong atong giserbihan sa Shaton, and kabat og 500 kapin ka kaning bakwit dito sa gym. Nya atong gihatagan og tagpulo ka kilo nga bugas kada pamilya nga ni bakwit dito og mga sardinas ug uban pang klase nga dilata. So motoy ato ang gipanghatag aside from nang hatag nata sa gihulngan. And we will continue sa pagpanghatag inaapay nang apektuhan dito sa Basay, Bayawan. So dili nato ni sila kuanon gyud. Dili gyud nato ni sila kalimtan kay apektado ang pod sila sa baha. Okay, so Gob, sayot ta na padulong na ang Pasko sa Kapitolyo. Kumusta ato mga buti? Di ba nato ni tangtangon para I'll be coordinating with people who will be doing the job for Pasko sa Kapitolyo. Kung unsay ilahang suggestions ug pagtan-aw nato nga maayo, ako gyud ang ato nang suportaran para malingaw po ang atong mga katauhan panahon sa Pasko dinhi sa Dumaguete. So what is the estimated damages, Bob? Do you have already? I don't have the exact number yet insofar as agriculture and infrastructure is concerned, but we will be coordinating with agencies in government like Agriculture Office, Department of Agriculture, Provincial Agriculture, DPWH and others. So expect nga doon na tayo mga updates na siguro by tomorrow, by this afternoon. And I'm happy that murag wala na kayo damage sa infrastructure. Doon na yung mga footbridge sa Shaton nga na ukal, pero murag ma-repair mabuto dayon. Wala casualty? So far, nalipay po ta na nga wala gyud casualty nga na-report sa bagyo, sa baha. So ato nang gihandom gyud kanunay kada calamity nga there will be no casualty. Kana mo ato ang gitarget gyud. Aksyon! Balita!